Hello mga gabi. So, kumusta mo diha mga kaigsunan? So, naano po tayo i-share nga awit alang kanatong tanan karon. Hope nga makapadugang ni sa inyo ang kadasig mga kaigsunan o mo padayon ta sa pagpangalagad. Salamat dahil sa inyo pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga kanta mga kaigsunan. Pag-alagad mo, dili maklaro kung sa wala ba sa tuon. Simba pa nagsa, dugay mo tunga, kay gigalimtan ang Ginoo. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka magayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay panahon ta hadul na. Inig sa trabaho, perming alisto, magluya na kung Sabado. Sa buntag na apang, sa hapon wala na, ang pagsimba mo midya-midya. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka magayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay panahon ta hadul na. Inig sa divine service, sigig selfie, dili na maminaw sa wali. Ang uban nag-Facebook, ang uban nag-reels, walay kapuslanan ng pagsimba. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka magayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay panahon ta hadul na. Inig kagabi, dili ka bursit, kay gipalabi man ang TV. Inig ka buntag, dugay ka mata, kay nabilang sa engagement. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka magayod. Dili mayo ang magluya-luya, kay panahon ta hadul na. Kay panahon ta hadul na. Salamat kayo sa pagpaminaw sa awit Tigaligson. So kanang nga kanta, usa na siya nga makahatag natog awareness sa atong kalibutan karon kung sa atong gipanghimo. But kitang tanan mga kaigsunan makasala man gyud, pero ato lang gyud paningkamutan nga
magmadasigon ta sa pangalagad sa Ginoo kay matubos kanta nga kay ang panahon ta hapit na. So God bless, salamat sa paglantaw, maayong gabi.